Kaya mo si Damula ko eh. Pagdali po diya ko. Samang ka oy hinay magkabaktas po. Alangan nga nalangan okay na pa may gitiwas dito. Unsa pa man day mo dito day? Nabisa. Misa? Ginokot ko na. Ang asa mga halad? Mga nang bili manok, kuha galad kikuha ni padre. Sus, kuan po kay nimo hinaya nimo lihok eh. Dapat pagbutang sa halar sa pagbutang sa halag gikuha na nimo diretso. Dili ko ba Ano kopit? kay bulsa day diya Wala day? ganino wala. Gitaguan nimo guro ay nakakuha ka oy. Nakuha pa ganyan ko nagkaon-kaon ko, nagpalit ako dito burger. Ka nga. Wa po ka nag-ilis tanawa na yung porma o. Gopo ani, geng. Geng sa kristal geng. Ano man ang style ron? New outfit ba? Millennials ba? Na mo balik na puta ni pamutibakan. Ano lang gid? Ilanan sang tang pangwarta ni tara tang ngitang Tara. buakal ta. Igutom na po kayo. Lahat. Boss. Oh, gimana motor boss? Wow, ano naman day? Ay mo day amira mo dili mo ba kay ito tayo baligya. Pusil ni. Awal mo dress, magsamok. Labot kay basi gusto kay porsil ng motor ba. Gusto mo mo ta magligid. Iukin gini nga ni Dams. Motor ba ibaligya? Magdungag ta sa presyo ba mga kwarta gyapon ta. Kumbinsiya bang ibaligya niya? Mao ganino ato ang angkatan. Sisibong pangutana nga, baligyan ako ni nga bag-o ra ginakon palit no nya. Ako ra po ibaligyan sa inyo ha. Ay dili man gud kami mo palit ana boss. Isa man day. Nay bayir. Bayar ba kung ibaligyan nimo na? Oh, lagi na buyer. Dili man ako ibaligya, bag-o ginakon palit to. Sayang karaan na tayo no. Ibaligyan na lang na oy. Mo ganing gipayta ko barato ra. Ang pinakanindot pagid boss. Cash to cash. Bisa pag kasto ka, bisa pag ngipon tong ngipon. Wa koy di na ko na ibaligya. Kalapa mo to. Wala ta na Ano to? Di baligya daw pero nag-agas na ka city oh. Tibakan lang kita. Wayon kay mo. Maulian pa man eh. Maghulog na punta. Hulog ka sa alkansya ba kay Marab. Kapalitan nagmotor ba bago ba. Balem guna ko ni butang gud. Daghan mo kay mga kiriwan dito kamot ba. Bapo buruan ni kin, narbaho na lang tani. Bahon niya po mo dawat sa tuwa no. Sa Pantay ka na. oh, Igulito ka lakan siya. lao. Alkansya man uy. Nak ko Dams dili ko butas. Kontak karon. Daghan guro nagsulod Dams ba. Pantay lang na ron. Punta na. Dati diyan nga butang. Pero hinibutang igsa ba? Wa ko na to na ron. Diya lang ka ha, ayog lakaw kay dungagan rati ka ugma. Ni Dams. Ila ka na. Tara na. Pigi ron. Dams. Wala. Daghan gid sulod no. Ay na. Uy, tungat ako ya. Taka man ka ako'y una na kita dapat lamang ko si mo. Testingin lamang ron, kaya makanin mo niya akong kumo. Atik ramang god sa mga Naram na ila, tungat to. Ay sa 20 may sulod ani. Ay, hindi mo na ba 50 manggod. Taka ramang ka. 25 ra. Ani lang be para may bawaan be, para may bawaan. Ito mo pre. Lo, gamay na lang. Ano? Nadagahan na ni Damsoy. Ay dati ba kang palit ng panta? Gutom kayo. Isa day, makan sa day nakutog pagpaniudto, gutom kay bay. Lah. Usap ni plaster ani. Ay, ati, uy, labtan jud. Ay, ati, anong takayin kayo mga tinigom na rin yate, pagpalit na unig motor.